Kasakit sa kalipay, wala ni nako gisuwat pag mobalik ka, para makaibaw ka nga sakit gihapon ug basin makuno na kang sa imong kaluoy mobalik ka nako. Nagsuwat ko kay mauni ako magsuwat sa kung unsay ganahan. Kinahanglan na akong ipagawas isuwat ug nagdahom ug naglaom nga sa paghumana ani humana sa tanang kasakit kaysa pagkakaroon sakit gihapon. Sakit kaayo, sakit nga dili matangtang. Abi kog ako'y mupilit sama sa mabulgam sa imong sapatos apan kasakit ang nipilit pagkahuman sa tong paglakaw sa pila ka buwan nga kauban ta. Kasabot ko, walay kita, dili kita, dili pwede, dili na, dili mangyud. Pero salamat sa paghatag o higayon, sa pagpahibaw, sa pagbati sa kita ug sa mga plano, sa mga adlaw nga puno sa kalipay, sa mga kanta, sa mga sulat, sa paglaom nga pag-abot sa ugma. Naapay kita sa pagbati nga way sama ug bisan pag nahumana tanan, napaghihapon ko nagpabilin nga nituo sa kita, sa kung unsa ta, sa usag-usa. Wala ni nako gisuwat sa pagbasol, sa kalagot, sa aligot-got, bisan akong kasing-kasing karon nadugmok. Abi kog ang kasakit, ang pinakasakit apan kalipay. Kung mangutana ka, asa ang pinakasakit sa tanan, sa katong kita pa, katong nitawag ka ug walay taylaing gibuhat kundi magpuli-puli ug sugid sa atong gugma sa usag-usa. Sakit kayo, sakit nga walay sama. Wala ko kahibaw asa taman, antod kanos ako magpuyo aning kasakit, pero wala ako nagbasol. Kung mangutana ka kung pabalikon ko atong mga higayuna, kung musugot ba kung sa makausap pa, mubalik ko sa adlaw nga nakailat ka. Kung wala ko'y usbon, padayon ti kang tanawon, maghulat. Kung padayon kong magpaabot, nga imo kong lingion. Kung sa makausap pa, isugid ko sa imong tanan kung unsay akong gibati. Kung karon ang kasakit nga dunay kalipay nga daw sama sa naibdan akong lansang sa akong kasing-kasing. Bisan sakit dapan nalipay ako kay nahunong na ang pagkabuang ko nimo. Kung nga akong masulti lang ni aning tanan, bisan akong imo kong nibiyaan, panalipay ako tungod sa kasing-kasing ko. Nalipay gihapon kanimo tungod sa pagtuo nga mobalik hapan wala di ay na. Pero pasalamat ng gihapon ko kay tungod nimo mas milig-on ako, kay tungod nimo mas nakita ko ang importansya sa kaugalingon ko. Ug karon maingon na lang ko nimo ug adios kanimo ug salamat sa higayon nga nalipay ako.